Nag-unsa naman pug ka diha, nganong dira man ka nagkaon nga perti man pagkainita karon panahon na, ngon naa man ka din taon do. So what's up kanatong tanang matas, so may buntag kanatong tanang dira bali na ata sa Peaceport karon matas. Ang problema kay dili na to kampi ang ni Donggo, so atong gihimo maglingkod-lingkod sa ta matas kay magpaabot ta sa atong amigo nga hatagan ta nagsud-anon dira no. Og di magdugay matas gitawag ko sa akong amigo kay hulamon niya akong baldi oy kini. Mao nang atong giitsa sa iha matas kay iya laging gamiton. Og di magdugay matas gihatagan ta sa mananagat og reject no. So gihatagan ko sa akong amigo mananagat og reject, so nausa na tanan dira. Siyempre ni ulit na lang ta kay ngano man dili lagi na to kampi. Siyempre matas reject man ang gihatag sa tuwa, dili man nato na pwede baligya no kay medyo bukugon guna siya og isa pa reject lagi pero presko pagkaisda. So akong himo matas ako na lang ng pakason kay akong bularon no kay siyempre kay naghapon na nga isa tuwa nga wala pa nato mahatagi matas mo nang ako nang ibulad para bahin-bahinon pud nako na. Siyempre nagkuha na lang pug og sud-anon dira og ang sobra ana mao lagi na ato ng pakason. So ato nagibalat panatan og pakas dia kay ubay-ubay yun ang pagkaisda matas kay nga naman mga simpleng reject lang na pero mapuslan na og makatabang na sa akong hatagan. Og isa pa matas lamang kay pagkabulad nato karon no kay grabe pagkainit sa panahon, siguro mga 4 lang ka oras na maugan na siya mo nang akong dali-dalion kay alas 10 man na sa buntag kay pagka alas 12 ana mo sakit na kayo ang init. So ato na nang ibulad pagkataon-taon. O kato nagpabulad sa kuha dili na kabagmahay no, ato na ning bahin-bahinon. So dili nato isulti kung kinsa ka kay daghan pud mga suko ani nga wa mahatagi pero bahala na mo dia ato ning bahin-bahinon kutob sa maabot ani. Tanawar ko na matas o puro na mga balo nga perti pagkatag-asa no. Og di magdugay matas gitabangan ako sa kong anak kay medyo naluoy na sa kawa kay ubay-ubay lagi matas laliman nimo na tunga sa balde. Og pagkahuman na maghugas matas ako na nang gibutan sa planggana no, bali akong gitapad-tapad kay ingana ko magbulad. Pag human ako tapad-tapad ana ako nang wisik-wisikan og asin. Pag human sa tawa na pod nako indin tasikan na pod ako og asin. Usahay magud matas magbulad ko buntag na nako ibulad no pag alanganin ang init. Pero karon nga perte pagkainita diretso na siya. So kanan po yung matas ato nang sudanon kay perte pagkalamian na wala na ko nagiapil kay ako nang iskabitsihon. So mo nang gipakasan nato na diha. Pero dili lang kay puyo ang atong pretohon matas, alalayan po nato nagbalo no kay basta pinirito gani mahalin yun na sa akong mga anak. Og pagkahuman matas ato sa tumbihan ng atong pinirito no kay ato sa nang ibabad bali duha lang ka oras. Pagbalik na ko naluto na to pinirito matas mo tumbihan na po dato na kay ato na siyang ibulad no kay sobra na duha ka oras ang atong paghulat diha. So ato na i-display sa lamisa para naay tanaw-tanawon ang iring og ang iro. Karon panahon na matas grabe pagkainita no, bisag asa ka nga lugar mo nang kamo diha pag andam-andam mo permintig tubig kung asa mo moadto kay perting pagkainita sa tong panahon. Og mo na mga tas akong gidali-dali no kay perting pagkasakita na sa akong ulo matas kay grabe na nakainit kay og di magdugay matas. O tan-awan ninyo kung unsa man atong display diha or mo na atong gibulad matas. O di ba ubay-ubay jud siya bali isa ka lamisa jud siya. Pagkahuman ako bulad matas ako nang gibalikan ang ako pinirito no, mao nang gigisan na nako ang kalamasan sa atong kinabuhi dira. Ang atong lamas dira matas ahos, bombay og kamatis lang kay wala tay loy-an no. Pagkahuman lunura na tog bitsin, siyempre dili mawala ang atong asin diha og kinakusgan nako matas ang asukal. Iyon na mo katingala sa ko matas basta ako magluto no kung unsa ang bakante nga naa sa rep matas maoran ako ipangtak ang diha basta ko mga anak matas mga ona mga ong pinirito kani pa kang escabeche ni. Og bila ra istorya matas naluto na atong sauce no, mo nang ato na nang ihalo sa atong pinirito nga pinakadabis kay mulamoy na ta. Kabalo ba mo asa ta mulamoy didto ta mulamoy sa atong gibularan matas kay ngano man ang atong iring ug ang iro matas gapanikad na sa bulad no, mo nang dira to mo kaon samtang init pa kaayo pero matas di pud ta magdugay dro kay maapil pud kauga diha. Ang atong himuon matas guardian sa nato kadiyot samtang makaya pa natong init pagkataw-taw na matas mo pasin na ta. So pila ra gud content matas oy ang ato ada nga makahumantag content o di ba dire pila ra bago istorya.